Sa Davao City, patay ang usa ka lalaki tungod sa sakit nga leptospirosis. Department of Health nagpahimangno sa publiko nga likayan ang pagbabad og tubig baha o hugaw nga tubig aron malikay sa maong sakit. Nakatutok si Jandy Esteban. Gilamayan karon sa mga paryente si Reynaldo Saicon, 42 anyos, usa ka construction worker. Namatay si Reynaldo tungod sa leptospirosis. Dili na siya kanang di na kay siya kaihi. Kanang tulo na lang yang ihi. Ang iya ra man gidakumuhan ang yang tiin. Pero diri sa iyaham diri wala man siya gireklamo. Siyang lawas o sige lang siya suka. Duda sa live-in partner sa biktima, nakuha niya ang maong sakit dihang naghimo kini og septic tank sa ilang silingan sa Roseville Subdivision, Barangay Angliongto, Davao City. Gikalutan niya, sunod gipailan nila. Maura to. Wala siya butas? Wala. Napunchi samad? Open wound? Kanang gagmay lang sa samad. Gagmay lang, pero dili yung nadagko. Yan ang kinalutan ba? Ang leptospirosis usa ka bacterial infection nga sagad makuha sa ihi sa ilaga, nga sagad musagol sa baha o hugaw nga tubig. Katong mga person nga nagdevelop na siya og kaning na siya kalintura, no? Tapos naay sakit sa ulo, tapos sakit iyang kalawasan, kaunuran, okay, naay pagpanugnaw, tapos magpula-pula iyang mata, nya katong pagpangyelo sa panit ug katong sa pod napoy ka nagagmay lang yang ihi. So nasulod siya sa timailhan, no, na as a suspected case of leptospirosis. Sa tuig 2018, 127 cases sa maong sakit ang natala sa Region 11. 115 ang suspected cases, samtang 12 ang confirmed cases. Samtang karong tuiga, duha pa lang ang natala. Gipahimangnuan sa DOH ang publiko nga likayan ang pagtugsaw sa baha, labi na ang mga dunay samad aron di mosulod ang kagaw o di bakaha mosuot ang mga proteksyon sama sa botas. Kung di malikayang mababad sa baha, dayon daw moadto sa health center aron mahatagan og libreng medisina batok leptospirosis. Doon natay doxycycline, no, treatment. Pwede po siya ihatag katong as a prophylaxis, no, katong wala pag siya gibati nga na-expose na siya ngadto sa mga baha, etc., no, katong nado siya mga exposure sa hugaw nga kanal, mga nalabo na katong mga workers nato, no. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.